as a kite ni sabay gyud sa summer kining kalipay nga gibati ni ining sikat nga actress ug komedyante Idol Boyki human nga giingong Uy. gawas no na kini batok sa mga kasong gipangsang at sa korte batok kaniya aning Securities Regulation Code Idol Boyki. Consec, diba? Suma pa ni Idol Boyki nakwash na case. I'm free as a kite. Malayang malaya. To God be the go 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 glory. Go go go. Klaro Idol na kay Boyki. Wala kain pa ang sikat nga actress ug komedyante nga si Rufa May Rufa May Quinto. Suma pa Idol Boyki nga kanibang kabahin na ganing legal nga kanabitaw paghisgutan kabahin aning iyahang mga kaso nga giatubang migawas sa mga Related Boyki magapon nga natong beauty gidismiss. brands making. Yes. Okay, same sa Human kini nga cases nilang Neri Naig Neri no Naig. nga nalambigit sila Idol Boyki endorser lang sila ilang naong ilang gigamit apan tungod lagi sa mga complaints sa mga nahimo sigurong partners clients ni ini Idol Boyki na-appeal ang ilahang mga pangalan nya karon Idol Boyki laliman ka na 14 counts kuno nga kalapasan sa Section 8 of Securities Regulation Code ang gisang at batok ni ining maong sikat nga aktres ug komedyante sa Pasay Regional Trial Court apan sumapa nga na-quash kuno pasabot na dismiss Idol Boyki pinawalang bisa no sa korte ang maong desisyon Idol Boyki hinungdan niya grabe ang kalipay sa maong komedyante wag gyud siya Okay. mo kini pinaka-fresh niya nga kanang post sa Instagram human sa maong result nga migawa sa Idol Boyki sumapa lagi niya nga nagpasalamat pod siya sa tanan niya mga higala ug mga supporters nga taliwa sa mga akusasyon nga labay batok kaniya Idol Boyki nagpabiling kini og mipadayag pa kuno sa pagsuporta og pagmahal. Congratulations ikaw muna go girl go glow ra gyud ta diring dapitan Apat, no Rufa May Quinto.